tang. Katurag yung taon na 67 tang. Pila may rambol ni to? Yes, nalagi tang. Ay, Hong pension eh. Mga palangga, no? 40 nang naghanas mga nanggawa sa kong gihatag. Iniro palang daan, sobra 30 eh. No? Kumintan datag wa kadao. Ay, di mo musugot nga di mo kadao. No? Maingon mo nga win or loss. Ay, kailangan win good pero mo. No? Mabito na nanggawa sa akong gipanghatag. Kaya di ko musugot nga magsigir mo kapil. Mga palangga, di ko musugot, maingon mga wamoy daog-daog, nga okay ra kay ingon anak gid na, adi na po. Ang gawas mo na itong ipanghatag. Sige, hungong sa ta mga higala to ni Tiwason. Alas 5:47 na. Tawag mo 097721428883 097721428883 097721428883 ha mga palangga. Hello, mayang hapon. Hello, may hapon tang. Kisa man ni palihog. Alvin tang, Pagadian City tang. Taga-asa. Pagadian City. Nakadaog na, wala pa. Kaupat na tang. Kaupat na. Awong dito ay wala dagang istorya. Mga palangga, alas 5:47 na. Ayaw mo kalimot ato epektibo nga mga produkto mapalit ninyo sa itong mga designated outlets, itong mga dealer, reseller, diya sa inyong lugar. Pasensyahay lang sa taron ha, mga palangga, no? Paaminawa ninyo. Ang Bioherbs Healing Tiki-Tiki, Bioherbs Capsule, Bioherbs Oil, Bioherbs Eyewash, Bioherbs Herbal Beauty Soap. Mapalit na sa mga designated outlets. Sa Dakbayan sa Toledo, Ma'am Minda Juarez, Daang Lungsod, Ma'am Lodi Matarong, Tisasangi, Ma'am Mirian Adan, Ilihan, Ma'am Cristina Canieda, Anislag Kanlumampaw, Ma'am Jocelyn Atables, Sambagsangi, Ma'am Mary Villamor, Aper Sambagsangi, Ma'am Lingling Natad, Proper Magdugo, Ma'am Flora Canilio, Aper Magdugo. Sa tindahan ni Nanay Corazon, Das Lutupan, Ma'am Baby Rigasaho, Pandong Bato Media 11, Nanay Ani Ipis, Carmen, Sir Midi Las Ponias Tour, Kanlumampaw, Ma'am Melina Bisis, Kambangog, Ma'am Amay Abaketa, Aper Media 11, Ma'am Flora Tabar, Captain Claudio, Ma'am Los Lapot, Das Leapolutupan, Ma'am Idin Daguhoy, Malubog, General Climacco, Boss Pando, Hardin Ilihan, Ma'am Kusing, Sir Nito Ariate, sa General Climacco. Ma'am Lia Dias Giholngan, palikog sen sa inyong alarma guide diya, Ma'am Bi. Katong alarma guide nga akong gihatag dira kay nahutdan ko diri da. Ma'am Lia, kay mag-alarma ko para iniwa, Ma'am Lia. Dias Giholngan, ha. Dahil katong mga nanugat ato ni aging simana, na ako i-alarma diri. Usa ka buok ayaw pagdumot, dayon pasensya kanunay. Ayaw pagdumot, pasensya kanunay. Ayaw pagdumot, pasensya kanunay. Ayaw pagdumot, pasensya kanunay. Mode ni mga palangga na unay man ko ani ako ang alarma gid wa man ko'y pasensya. Ayaw pagdumot, pasensya kanunay. Ayaw pagdumot, pasensya kanunay. Katubang mga taga Negros ba, basin makasend mo alarma guide nako kay nahutdan ko diri. Sige lang kay kini man kong alarma, wala pa na ko masave la cellphone number. Katubang nanugat ato ni agi simana sa Southern Cebu. Pero diya sa Negros, nakasave na mo daan, ha? Nasave na mo daan. Mga palangga. O niya, magkagalaan, kini ha, mga special na to. Ayaw pagdumot, pasensya kanunay. Dili na sigurado ha, mga palangga. Ha, dili na sigurado. Wala ko masayod kung unsay mo gawa. Ayaw ra mugtuon ako. Palihog ko, basin si Ati Alit ka, agoy.
So, man na to ni. Sige lang, kay, okay ra po, kay naamo ko cellphone number ninyo. Dahil nagpa-load na ko daan. Kay, akong pagtiksan ang mga suki na ko sa Negros. No? Pero ang akong pagtiksan, katuro po ng mga nakita na ko personal. Kung wata nakita personal, unya, kining, na mo text ninyo, di ginako. Mga palangga, ha? Ingunan nila, ha? Mga kaigalaan, mga kaiksonan, mga palangga, no? Pasensya kayo. Tawagin lang ko ninyo, tagaan tamog taas nga oras para hunghong mga palangga. Ha? Para hunghong. Kadto mga wana ko na hunghongi, walay alarma guide. Ayaw lang sa mo. Pass lang sa tas pang 9 p.m. Sako ha. Hindi na mo bagdok diha inyo ha. No? Sako ayaw lang sa. Kay manggawas mga palangga. Kini nga kung gi-alarma, kato mga nay alarma guide nako, alams na. Pero di gyapon ni sigurado ha. Wag ko kay balon sa mugawas, no? Mga palangga, mga kaigsoon, mga kaigala. Ha? Dayon mga palangga, sa tanan nga mga naglantaw karon, tagaan ta mog time nga mahungungan mo. Ha? Live ban ta mog taas nga oras para mahungungan lang jud mo. Akong siguroon, mga palangga, then pangutan-on ta mo, kanag yung naay, ngalan kumpleto. Ba ko mo, basta di kumpleto ngalan.